Ika-11 nga kapitulo, sa libro nga, Patriarka ug sa mga manalagna. Ang pagtawag ni Abram. Kining kapituluha gibase sa Henesis kapitulo 12. Human ang pagkatibula agikan sa Babel, ang pagsimba og mga Diyos-Diyos, hapit na usab mahimong maglokop sa katibuokan, og sa katapusan gipasagdan na ni Jehova ang gikobalan nga mga malapason sa pagsunod sa ilang dautan nga mga paagi, samtang iyang gipili si Abram, sa banay ni Shem, og gihimo siya nga magbalantay sa iyang kasuguan alang sa umalabot nga mga kaliwatan. Si Abram nagtubo diha sa taliwala sa patuo-tuo og sa paganismo. Bisan ang panimalay sa iyang amahan, nga pinaagi kang kinsa ang kahibalo mahitungod sa Dios na ampingan, nagtugyan nga to sa makabibihag nga mga impluwensya nga naglibot kanila, og sila na nag-alagad sa laing mga Dios, kay kang Jehova. Apan ang tinuod nga pagtuo wala mapalong. Ang Dios kanunay nag-amping og usa kasalin aron mag-alagad kanya. Si Adan, si Seth, si Enoch, si Methuselah, si Noe, og si Shem, diha sa walay bugto nga linya, natipigan gikan sa usa ka panahon hangtod sa usa, sa bililhong mga pinadayag sa iyang kahubuton. Ang anak ni Tira nahimong manununod ni ining balaan nga pagpial. Sa tanang mga paagi gidapit siya sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos, apan wala maglampus. Ingon nga matinuhoon taliwala sa mga walay pagtuo, og wala madaot sa naglabi nga apostasya, sa malig-on siya ning nunot nga to sa pagsimba sa usa nga matuod nga Dios. Si Jehova haduol kanilang tanan nga na nagsangpit kanya, sa tanan nga na nagsangpit kanya sa kamatuoran. Salmo kapitulo 145, bersikulo 18. Iyang gisugilon ang iyang kabubuton nga to kang Abram, og gihatagan siya sa usa ka tattawo nga kahibalo mahitungod sa mga kinahanglanon sa iyang kasuguan, og mahitungod sa kaluwasan nga pagakabuoton pinaagi kang Kristo. Dihay gihatag nga to kang Abram nga saad, nga sa pinasahi nga to sa katawhan ni adtong panahona, mahitungod sa daghan kaayo nga kaliwatan og mahitungod sa pagkadako sa nasud. Akong pagabuhaton kanimo ang usa ka dako nga nasud, og ikaw pagapanalanginan ko, og pagapadakuon ko ang imong ngalan, og mahimo ikaw nga usa ka panalangin. Og nganhi niini, gidugang ang pasalig nga bililhon, labaw sa mataglain pa nga manununod sa pagtuo, nga mahitungod sa iyang banay anha magagikan ang manluluwas sa kalibutan. Diha kanimo pagapanalanginan ang tanang mga kabanayan sa yuta. Apan, ingon nga nahaunang kondisyon sa katumanan, gikinahanglan ang usa ka pagsulay sa pagtuo, gikinahanglan ang usa ka paghalad. Ang mensahe sa Dios miabot nga to kang Abram nga nag-ingon, pahawa ka gikan sa imong yuta, ug gikan sa imong kaubanan, ug sa balay sa imong amahan, ngadto sa yuta nga akong igapakita kanimo. Aron nga ang Dios makakwalipikar kanya alang sa iyang dakong tahas, ingon nga magbalantay sa bala ang mga orakulo, kinahanglan nga ipabulag si Abram gikan sa mga pagpakig uban sa iyang sayo nga kinabuhi. Ang impluwensya sa kabanay og sa mga higala makababag sa pagbansay-bansay nga gitinguha sa Dios nga ihatag sa iyang sulugoon. Diha sa usa ka pinasahi nga pagsabot, karon nga si Abram konektado na sa langit, kinahanglan siya magpuyo taliwala sa mga dumuluong. Ang iyang kinaya kinahanglan mahimong lahi, maglahi gikan sa tibok nga kalibutan. Siya dili gani makasaysay sa iyang pagabuhaton aron siya masabot sa iyang mga kahigalaan. Ang espirituhanon nga mga butang maila sa espiritu, og ang iyang mga lihok og mga buhat wala hisabti sa iyang mga kaparyentihan. Tungod sa pagtuo si Abraham misugot sa diha nga gitawag siya sa pag-adto sa usa ka dapit nga iyang pagadawaton ingon nga panulundon, og siya miadto nga wala lang mahibalo kung asa siya paingon. Hebrewhanon kapitulo 11, bersikulo 8. Ang kang Abram nga pagkamasinugtanon nga walay pagpangutana maoy usa sa mga kahibulungan nga kapanghimatuoran sa pagtuo nga makaplagan sa tibok nga Biblia. Alang kanya, ang pagtuo maoy pasalig kanato sa mga butang nga atong ginapaabot, ang panghimatuod sa pagkaanaa sa mga butang nga dili nato makita. Hebrewhanon kapitulo 11, bersikulo 1. Tungod sa pagsalig sa Dios nun nga saad,
nga walay labing gamay nga pasalig sa katumanan ni ini, iyang gitalikdan ang puloy-anan og mga kabanay, og ang yutang na tawhan, og milakaw, nga wala mahibalo kung asa paingon, aron sa pagsunod diin ang Dios magdala kanya. Tungod sa pagtuo, siya mipuyo dito sa yuta sa saad, nga daw sa laing yuta, nga nagpuyo sa mga balong-balong uban kang Isaak ug Jacob nga mga manununod sa maorang saad uban kanya. Hebreyohanon Kapitulo 11, versikulo 9. Kadto maoy dili magaan nga pagsulay nga gipahamtang diha kang Abram, ug dili gamay nga paghalad nga gikinahanglan diha kanya. Dihay malig-on nga mga hukot nga nagbugkos kanya ngadto sa iyang nasud, ngadto sa iyang mga kabanay, ug sa iyang puloy-anan. Apan wala siya magduha-duha sa pag-uyon sa tawag sa Dios. Wala siya'y ikapangutana mahitungod sa yuta sa saad kung ang yuta matambok ba, ang klima makapabaskog ba, kung ang yuta maayo ba og mga silinganan, og makahatag ba og mga kahigayonan nga mabahandianon. Ang Dios nakasulti na, ug ang iyang sulogoon kinahanglan magsugot, ang labing makalilipay nga dapit sa ibabaw sa yuta nga alang kanya, mao ang dapit diin maoy gusto sa Dios nga anha siya. Daghan ang ginasulayan gihapon karon maingon nga si Abram gisulayan. Sila wala makadungog sa tingog sa Dios nga nagsulti direkta gikan sa mga langit, apan siya nagatawag kanila pinaagi sa mga pagtulunan sa iyang pulong og pinaagi sa mga hitabo sa iyang pag-alima. Tingali pabiyaon sila sa usa ka panginabuhi nga masaaron sa bahandi ug kadungganan, pabiyaon ba sa makisanduroton og makahatag og kaayohan nga mga kapunungan og mahimulag gikan sa mga kabanayan, aron sa pagsulod sa daw makita nga usa lamang kadalan sa pagdumili sa kaugalingon, sa kalisdanan, og sa sakripisyo. Ang Dios may buluhaton alang kanila nga pagahimuon, apan ang usa ka kinabuhi sa kasayon, og ang impluwensya sa mga higala ug kabanay makapugong sa kalamboan sa maong mga taras nga gikinahanglan kaayo alang sa katumanan ni ini. Iyang pagatawgon sila nga mahilayo gikan sa tawhanon nga mga kahayloan, og panabang, og giyahan sila sa pagbati sa pagkapanginahanglan sa iyang tabang, og sa pagsalig nganha kanya lamang, aron siya magpadayag sa iyang kaugalingon nganha kanila. Diha sa pagtawag sa Dios, kinsa ang andam sa pagbiya sa pinangga nga mga plano, og pamilyar nga mga kaubanan. Kinsa ang mudawat og bag-ong mga katungdanan og musulod sa mga kaumhan nga wala pa masulay nga magabuhat sa buluhaton sa Dios uban sa malig-on og matinguhaon nga kasing-kasing, alang sa ngalan ni Kristo nga magaisip nga ganan siya ang iyang mga kapildihan. Siya nga magahimo ni ini may pagtuo ni Abraham, ug mo ambit kanya ni anang labihan gayud kadako og walay katapusang gibug-aton sa himaya, nga ang mga pag-antos ni ining panahona, karon dili takos ikatandi. Roma Kapitulo 8, versikulo 18. Ang pagtawag nga gikan sa langit miabot pag-una kang Abram samtang siya nagpuyo pa sa or sa mga Kaldehanon, og tungod sa pagsugot ni ini siya ning balhin ngadto sa Haran. Hangtod dinhi, ang panimalay sa iyang amahan ning kuyog kanya, kaysa ilang pagsimba sa Diyos ilang giusa ang pagsimba sa matuod nga Diyos. Dinhi nagpabilin si Abram hangtod sa kamatayon ni Tira. Apan gikan sa lubnganan sa iyang amahan, iyang nadungog ang Diyos nung tingog nga nagmando kanya sa pagpadayon ngadto sa unahan. Si Nahor uban sa iyang panimalay nagpabilin sa ilang puloy-anan ug sa ilang mga Diyos. Gawas kang sara nga asawa si Abram, si Lot lamang, ang anak ni Haran nga dugay nang namatay, maoy mipili sa pag-ambit sa magpapanaw nga kinabuhi sa patriarka. Apan bisan pa ni ini, kadto maoy usa ka dakong pundok sa katawhan nga migula gikan sa Mesopotamia. Nakabaton na si Abram sa dakong mga panon sa mga karnero og sa mga baka, ang kadato sa sidlakan, ug ginalibutan siya sa dili maihap nga mga ulipon ug mga pinasahi nga mga sumusunod. Nagapahawa siya gikan sa yuta sa iyang mga amahan, nga dili nagayud mo balik, og gidala niya ang tanan nga iyang nahipos. Ang tanang kahimtang nila nga ilang nahipos, og ang mga kalag nga ilang natigum sa Haran. Kauban ni ini mao ang daghan nga naaghat sa hataas pa nga mga hunahuna kaysa pag-alagad og sa pang-interes sa kaugalingon.
Sa ilang pagpuyo sa Haran, si Abram ug si Sara mao ang nangulo sa uban sa pagsimba ug sa pag-alagad sa matuod nga Dios. Kini maoy nakapatapot kanila sa panimalay sa patriarka, ug nag-uban kaniya ngadto sa yuta sa Saad. Ug nanglakaw sila pag-adto sa yuta sa Kanaan, ug mingdangat sila sa yuta sa Kanaan. Ang dapit nga una nilang gipahulayan mao ang Shechem, sa ilalom sa landong sa mga kahoy nga ensina sa More, diha sa halapad, og sagbuton nga walog, uban sa iyang mga kakahoyan sa mga olibo og nagabugwak nga mga tubod, diha sa tunga sa bukid sa Ebal og sa bukid sa Gerizim, si Abram naghimo sa iyang kampo. Kadto maoy usa ka matahom og ambongan nga dapit nga nasudlan sa patriarka. Yuta sa mga sapa sa tubig, sa mga tubod, og sa mga alimbukad nga nagaagay ngadto sa mga walog ug mga bukid, yuta sa mga trigo og sebada, og sa mga paras, og sa mga higera, og sa mga granada, yuta sa mga kahoyang olibo og sa dugos. Deuteronomio Kapitulo 8, versikulo 7-8. Apan alang sa magsisimba kang Jehova, ang usa ka mabaga nga landong nagpatong sa bungtod nga may kakahoyan, og sa mabungahon nga kapatagan. Ang kanaanhon diha ni adtong panahona sa yuta. Si Abram nakaabot sa kalabuton sa iyang mga paglaom sa pagkaplag sa usa ka dapit nga gipuy-an sa usa ka langyaw nga kaliwat, og napun-an sa magsisimba sa mga Diyos-Diyos. Diha sa mga kakahoyan, gipatindog ang mga halaran sa mini nga mga Diyos, og gihimo ang mga halad nga tao diha sa silingang mga kabungtoran. Samtang migunit siya sa Dios nung Saad, dili nga walay makapahingawa nga mga tilimad-on nga siya mipatindog sa iyang balong-balong. Unya, mipakita si Jehova kang Abram ug miingon kanya, sa imong kaliwatan igahatag ko kining yuta. Nalig-on ang iyang pagtuo niini nga pasalig, nga ang Dios nung presensya, nag-uban kanya, nga siya dili pasagdan ngadto sa gahom sa dautan. Ug nagpatindog siya didto sa usa ka halaran alang kang Jehova nga nagpakita kanya. Ingon nga usa ka lumalangyaw, sa wala madugay mibalhin siya ngadto sa usa ka dapit duol sa Betel, og didto nagtukod naman usab siya og halaran, og nagsangpit siya sa ngalan ni Jehova. Si Abram, ang higala sa Dios, naghatag kanato og usa ka angayan nga sumbanan. Iya ang usa ka kinabuhi sa pag-ampo. Bisan diin siya magpatindog sa iyang balong-balong, duol niini nagpatindog siya sa iyang halaran, aron nga magasangpit sa tanan sa sulod sa iyang kampo ngadto sa paghalad sa buntag, og sa gabii. Sa diha nga kuhaon ang iyang balong-balong, nagpabilin ang iyang halaran. Sa nagsunod nga mga tuig, taliwala sa mga kanaanhon nga nagsuroy-suroy, dihay nakadawat og panghimang no gikan ni Abram. Og sa diha nga ang usa kanila makaabot ni ana nga halaran, siya mahibalo kung kinsa ang diha nga una kanya, og sa diha nga napatindog na niya ang iyang balong-balong, iyang ayohon ang maong halaran, og dito magsimba sa buhi nga Dios. Nagpadayon si Abram sa pagpanaw paingon sa habagatan, og sa makausa pagisulayan ang iyang pagtuo. Gipugnan sa mga langit ang ilang ulan, mihunong sa pag-ilig ang mga sapangadto sa mga kawalogan, og nalaya ang mga sagbot diha sa mga kapatagan. Ang mga panon sa mga karnero, og sa mga bakawalay nakaplagan nga kasibsiban, og ang kamatay tungod sa kagutom maoy naghulga sa tibok nga kampo. Wala ba karon ang patriarka magpangutana sa mga paggiya nga Dios nun? Wala ba siya mulingi nga may pangandoy sa kadagaya dito sa kaldehanon nga mga kapatagan? Ang tanan sa maikagon nagbantay kung unsay pagabuhaton ni Abram, samtang nagsunod-sunod ang mga kasamok diha kanya. Samtang makita nga wala na tarog ang iyang pagsalig, nagbati sila nga dihay paglaom, gipasaligan siya nga ang Dios iyang higala, ug nga siya gihapon ang nagagiyakan niya. Si Abram dili makapatinaw kanila sa mga sugo nga Dios nun, wala pa niya makita ang iyang mga gipaabot, apan mikupot siya sa Saad nga nag-ingon, ikaw pagapanalanginan ko, og pagapadakuon ko ang imong ngalan, og mahimo, ikaw nga usa ka panalangin. Uban sa mainiton nga pag-ampo, iyang gipamalandong kung unsa ang pag-amping sa kinabuhi sa iyang katawhan, og sa iyang mga panon, apan wala siya magtugot nga ang mga kahigayonan magauyog sa iyang pagtuo diha sa pulong sa Dios.
Aron sa paglikay sa gutom, milugsong siya ngadto sa Ehipto. Wala niya biyay ang Kanaan. O diha sa iyang kinahilabihan nga kalisod, wala siya muliso balik ngadto sa kaldehanon nga yuta diin siya nagagikan, diin dito walay pagkanihit sa tinapay. Apan nangita siya og usa ka lumalabay nga dalangpanan, nga kutob sa mahimo, mahiduol sa yuta sa saad, nga naglaraw nga sa dili madugay mo pauli siya ngadto sa dapit diin gipahimutang siya sa Dios. Diha sa iyang pagbantay, gipahitabo ni Jehova kini nga pagsulay diha kang Abram aron sa pagtudlo kanya sa mga leksyon sa pagpasakop, sa pagpailob, og sa pagtuo. Kini mga leksyon nga ibutang sa talaan alang sa kaayohan sa tanan, kinsa nga kaulahian pagatawgon sa pag-antos sa kasakitan. Gidala sa Dios ang iyang mga anak sa usa ka agianan nga wala mahibaloy nila, apan dili niya hikalimtan, o isalikway sila nga nagbutang sa ilang pagsalig diha kanya. Iyang gitugot nga magaabot kang huob ang mga kasakitan, apan wala siya magbiyakan niya. Iyang gitugot nga si Juan nga hinigugma, pagahinginlan nga to sa mahilit nga Patmos, apan gitagbo siya dito sa anak sa Dios, og ang iyang mga panan-awon na puno sa mga talan-awon sa dumalayon nga himaya. Ang Dios magtugot nga harangon sa mga pagsulay ang iyang mga katawhan, aron nga pinaagi sa ilang pagkamakanunayon, o pagkamasinugtanon, sila sa ilang kaugalingon madatos sa espiritu, og ang ilang panig-ingnan mahimong usa katuburan sa kusog ngato sa uban. Ako nahibalo sa mga hunahuna nga gihunahuna ko alang kaninyo, nagaingon si Jehova, mga hunahuna sa pakigdait, og dili sa kadautan. Jeremias Kapitulo 29, versikulo 11. Ang maong mga pagsulay nga nagpabudlay sa hilabihan sa atong pagtuo, og naghimo niini nga daw ang Dios nagbiya kanato, mao ang magdala kanato nga suod pa ngadto kang Kristo. Aron atong itugyan diha sa iyang mga tiil, ang tanan natong mga lulan, og sa baylo, makasinati kita sa iyang kalinaw. Kanunay nga ginasulayan sa Dios ang iyang katawhan diha sa hudno sa kasakitan. Diha sa kainit sa hudno, nga ang yamukmuk gikan sa tinuod nga bulawan sa Kristohanon nga kinaiya mahimulag. Nagabantay si Jesus sa maong pagsulay, nasayod siya kung unsa ang gikinahanglan aron sa pagputli sa bililhong metaliko, aron kini magasidlak sa silaw sa iyang gugma. Pinaagi sa masigpit nga mga pagsulay, nga ang Dios magadisiplina sa iyang mga sulugoon. Iyang sigurohon nga ang uban may mga gahom nga magamit diha sa pagpauswag sa iyang buluhaton. Og iyang ibutang kini nga mga tao, diha sa pagsulay, diha sa pagbantay, iyang dadon sila sa mga katungdanan nga magsulay sa ilang kinaiya, og mapadayag ang mga apan, og mga kaluyahon nga nataguan gikan sa ilang kaugalingon nga kahibalo. Iyang hatagan sila og mga higayon sa pagtarong ni ining maong mga apan, og sa paghaom sa ilang kaugalingon alang sa iyang pag-alagad. Iyang ipakita kanila ang ilang kaugalingong mga kaluyahon, og magatudlo kanila sa pagsandig diha kanya, kay siya man lamang ang ilang panabang og kasiguruhan. Sa ingon ni ini nakabot ang iyang tumong. Sila ginaedukar, gibansay, og gipanton, nga maandam sa pagtuman sa labing hataas nga katuyoan, nga alang ni ini gihatagan sila og mga gahom. Kung tawagon sila sa Dios alang sa paglihok, sila maandam og ang mga manulunda nga langitnon, makahiusa kanila diha sa buhat nga pagahumanon sa ibabaw sa yuta. Sulod sa panahon sa iyang pagpuyo dito sa Ehipto, si Abram naghatag og katinoan nga siya wala mahigawas gikan sa tawhanong kaluyahon, o pagkadilihingpit. Diha sa paglilong sa kamatuoran nga si Sara iyang asawa, iyang gibudhian ang usa ka walay pagsalig sa Dios nung pagbantay, ang kakulang ni anang madungga nung pagtuo, o kaisog nga sa kahamili gipanig-ingnan diha sa iyang kinabuhi. Si Sara, maanyag nga pagatan-awon, og wala siya nagduha-duha nga ang itomon nga mga Ehiptohanon, maibog sa maanyag nga langyaw, og nga aron sa pagsiguro sa babaye, sila dili magduha-duha sa pagpatay sa iyang bana. Nangatarungan siya nga wala siya makasala sa pagpamakak diha sa pagrepresentar ni Sara nga iyang igsuon, tungod kay siya anak man sa iyang amahan, apan dili sa iyang inahan. Apan kini nga pagtabon sa tinuod nga relasyon tali kanilang duha, maoy usa ka limbong.
Ang walay pagtipas gikan sa estrikto nga kabuotan makatagbo sa kahimuot sa Dios. Tungod sa kakulang ni Abram sa pagtuo, si Sara nabutang diha sa dako nga katalagman. Sa pagkahibalo sa hari sa Ehipto mahitungod sa kaanyag niya, gipatawag si Sara ngadto sa iyang palasyo aron himuon siya nga asawa niya. Apan si Jehova, sa iyang dakong kaluoy, nagpanalipod kang Sara pinaagi sa pagpadala og mga paghukom diha sa harianon nga panimalay. Pinaagi nii, ang hari nakahibalo sa tinuod nga kahimtang, og tungod sa kalagot nga gilimbongan siya, iyang gisaway si Abram, og giuli nga to kanya ang iyang asawa, nga nag-ingon, unsa ba kini nga imong gibuhat kanako? Nganuman nga miingon ka, nga siya imong igsuon nga babaye, sa pagkaagi nga siya gikoha ko aron mahimo na kong asawa. Busa karon, tan-awa, ang imong asawa, dawata siya, og lumakaw kamo. Gipaboran pag-ayo si Abram sa hari, bisan karon si Faraon dili magtugot nga may kadaot nga pagahimuon kanya, o sa iyang kauban, kundili nagmando nga may usa ka bantay ang maggiya kanila nga luwas sa katalagman pagawas diha sa iyang mga utlanan. Niining panahona, gihimo ang mga balaod sa pagdili sa mga Ehiptohanon gikan sa pagpakig-uban sa langyaw, nga mga magbalantay sa karnero, sa bisan unsa nga pagkigsandurot sama sa pagkaon, o sa pag-inom uban kanila. Ang kang Faraon nga pagpahawa ni Abram mapuanguron ug mahatagon, apan iyang gimandoan sila sa pagpahawa sa Ehipto, tungod kay wala siya mangahas sa pagtugot kanya sa pagpabilin. Sa walay kahibalo ang hari hapit na unta maghimo og kadaot nga seryoso ngadto kanya, apan mipatunga ang Dios, og giluwas ang hari gikan sa paghimo og hilabihan kadako nga sala. Nakita ni Faraon niini nga dumuluong ang usa ka tawo nga gipasidunggan sa Dios sa langit, og nahadlok siya nga anaa sa iyang ginharian ang usa nga sa walay duha-duha ilalom sa Dios nung pagdapig. Kung magpabilin si Abram sa Ehipto, ang iyang nagatubo nga bahandi og kadungganan, malagmit makapaukyab sa kasina, o sa kaibog sa mga Ehiptohanon, og unya may mahitabo o kanya nga ang hari maoy manubag, ug maoy makadala pag-usab sa mga paghukom diha sa harianon nga panimalay. Ang pasidaan nga nahatag ngadto kang Faraon, nagmatuod sa panalipod ngadto kang Abram, sa iyang umalabot nga pagpakigsandurot sa pagano nga mga katawhan. Kayang butang dili matagoan, og nakita nga ang Dios nga gisimba ni Abram magapanalipod sa iyang sulogoon, og nga ang bisan unsa nga kadaot nga himuon nganha kanya pagabalusan. Maoy usa ka makatalagmanong butang, ang paghimo og kadaot sa usa sa mga anak sa hari sa langit. Nagpasabot ang salmista ni ini nga kapitulo sa eksperyensya ni Abram sa iyang paghisgot sa pinili nga mga katawhan sa Dios nga nag-ingon, gibadlong niya ang mga hari tungod kanila, nga nagaingon, dili mo pagahilabtan ang akong mga dinihog, ug ayaw pagbuhata ang kadautan sa akong mga manalagna. Salmo Kapitulo 105, versikulo 14, taman 15. Dunay usa ka makapaikag nga pagkamaingon-ingnon taliwala sa eksperyensya ni Abram sa Ehipto, ug kana sa iyang kaliwatan, pagkatapos sa gatusang tuig. Nakalakaw sila ngadto sa Ehipto mahitungod sa kagutom, ug nagpuyo didto sa makadiyot. Tungod sa pagpakita sa Dios nung paghukom laban kanila, ang kahadlok sa ila, nakapukan sa mga Ehiptohanon. Ug, sa gipadato sila sa mga gasa sa mga pagano, ug migula sila uban sa dakong kabtangan. Salamat sa pagpamalandong. Ayaw kalimti og like, share, og subscribe alang sa dugang nga mga espiritu sa tagna, nga mga audiobook.